3, 2, 1. Unet! Unet, banutawang mo! Ano na? Namata! Inom! Inom! Wala na yung namata! Inom! Le, akay ka di video ti YouTube ha? Ay, ko na mi jay! Ako si Monet ko na! Unet! Hello! Hello! Hi! Unet! Love you! Love you! Uling! Love you! Love you! Suling! Uling! Anti suling ko na huling mo! Ako rin kang final pass! Nanti huling mo! Awan nanti huling ni suling taragtaw! Ito'y kapay! Agsala tao! Lagi marunong kang itagurong mo, mabaling na pagsuratan numero 8 eh. Lagi martalita ko ko di sa kamunit. Ay nakas na kalop! Tibisi ko marita ko ko. Lagi marpay tangipon mo ah. Sumursurot di protocol tangipon mo. Ano nga protocol? At ang social distancing na. At asawa mo muna eh! Uy! Piling! Manaw! Manaw! Hello! Hello! Sana all! At asawam! Ganda. Manaw! Baka. Baka! Ah! Isa na ang muyo na ba? Naksikong tiba kayo tingan yung patakal ang muyo! Sana rin! At ang trabaho ni Unay! Uli, gay! Inya ti trabaho! Baka. Baka! Ang takal ba? Nasawa na di baka na! Alay, nunay, agsala tayo. Uy! Agsala ta. Uy! Ano nga sala? Amom ti balseg asya, isalam ng ti suleng. Sige. Ang nagre-reklamo baka si kapay lugi ah. Nyadatoy. Naginom ka. Sige, ikaw ma'am di sikat ng ti suleng. Baka sala ka rin tayo sulay! Ay, dala! Kasla mo lang tayo nangabak ti saklit kong kutihaw! Ikaw ma'am di ima ng ti suleng. Gagi. Agore ka. Apa yan? Umarinuor, bumamay ka. Agore ka mo na yung ato takilikiri. Makamamling ma. Madibes, sumaplay. Makaali mo na takilikiri des. No mga kumabil ato ya. No kabila mo ta. Dito ko mati paturay mo niya makukot. Agsala tayo, Nay. Unay! Tuwing ano? Bibe. Bibitugang gataw. Alay, sige. Agsala Matsaw! ta. Dati nga kalsyon para kadagiti gwapo nga lalaki. Gwapo ni Unay. Palagpakan tayo ng Unay! Sa dikilot na siya. Umayak, nagkintang Hore ka! ka! Ang kinudan, nalakala masiksikugan. Alay, sige, maestro, pasaw. Alay, kasalanan. Alay. Alay, wali-walyaw! Si kaagwali kami! Duwa kayo ningay. Gato yun. Hore ka, medyo na ang sadyima na siya. Ingkawan mo sa amin yung uki baka. Ay na! Ay, kuya takantaw eh. Hore ka, baka mabandakan natin Niya mo dati na iguyod mong suleng. Kaya? Ang makadengdeng aba. Ay, tayo na tayo kumita ka tayo na sala. Okay. Nya, siya kikitao mo ng suleng. Ay, sala. Nabis ngay, abes. Umayang tikita na dati ah. Guri ka kasi manayangan dahil ka umapantik. Nagsinampakawan. Pumaludin ka man unik, ipaludin ka man para isang kabatang Pabangking pamatang. Ulitan, ito'y tayo na may mayat at sukat na ingay. Alay, go! Titikan.
sumukat ni Junjun na tao. Yodit ka man unik. Ipalugit ko man Nakaisip nga mata. Pagparayon man kalibong ay nakabalan. Napaabot ay rignak ay mataan na lasak. Ay, damay na. Sabay step na. Bali, Sabay step na. Mayat ay step na. Mas abante. Kaya na. Dahil tatak daro. Ayan na. Nagtaherkan onit. Makapapangal barukong. Arapaap na kahati. Sa sino man na sabong. May gapot talugading. Naguwabukan onit. Ay, sos! Nag-imar pa, nagdildil pa na! Kaslabot tug na ba niya? Oh, stop dance! Stop dance! Pay tapayapayam na yung tagatugkal. Ag-showdown kayaw. Kuya Roldan, nag-showdown kayo kano. Nagdadakol payapay na kinyam. Guri kayo na, day bagbaga natin ko ni Sir Roberto niya, tay itod mo na. Allah! Ikaw makano ni? Madam, I'm impressed with honey. In English na kano? Na-impress ka no di talent tayo. Wait, Thank you sir. Guri ka ta baka sabali pa paparandaw pan kinyunit. Kautal. Dumawag ka mo't ay Jane. Ini dawat ko na. Hoy, dumawag mo. Ikaw mo gamen ng kal. Yawatang bainteng. Ikamal. Oh, ninong na pa'y gayam. Ninong mau. Bakit tayo? Hey, no! $20. Nayanak to damdaman 5 data. Hindi kalangan final pass. Final pass! Narungsin ka man ang didikan eh. Aguray ka suling. Tatay tapay lang nga salsala dato hindi niya pansin. Apa ya? Banlusong jibado. Baliktad tamado may kapital nusa man. Makaluksaw pa yung urnusin talaga. Ni Kapitan Tingmanaw! Hilmitan! Kamu kong isubanan! Nanot ka. Yan, nabagdi kang kiwair. Titwa! Titwa! Ang kabarot jurno na! Laktangan ako! Dasungot Injak to pa'y masukatan ni inang ko si Kakiti. Dasam! Oh, ibabamaw. Nay, agore ka! Dipiso na! Dipiso na! Agore ka di pigibang! Kringwar! At ang pigibang! Takawon tatalkan siya! Mamoy pagpakita! Ay naso. Ingat. Makapatigto nakakita kan aniwan dyan. Makan injil lukse hindi kagbabate. Sa mali di nakasanayan ang kitaan na kigtutan Ay taon. po makamambling kaun na eh. Kasla nakuko mga hukang. Ay, nakita ka talaga. Kinidayan nakbay sila. Intulubigat agpalawa man. Kasi di maganti yung itsura na nung natay mo niya. Kaslaan tatad si ka. Oh, lala. Bebe. Okay na bebe. Jay kwartan impulsa mo. Bebe, babamba si bebe. Okay. Narigatan bebe. Makapirti sa lunat mo. Tuman mo di kasinsin ni Kapitan. Sige. Nasiripan namin ang buto mo. Nailalag ka pa lang. Ako! Nasiri pa kami ng... Alay! Sige! Ay, nagpakararaga no bigat. Ay na, damag-ground na. Naguwapo ka nun eh. Hangot ang kamay. Agat lugit ka man. Umisem ka man. Di mo kat ipaida. Naguwapo ka nun eh. Nakadangdang ro.
ka pa. Dalyaw mo man, tanaa mo arupang. Ambong ka di ka makita. No di ka makita, mas na ay tirik na. Alalay mo kain, nurut ko ken gora. No ada himnas, ngayon kang kasarsaritan. Ako rin ang kagdilat. Apa ya? Nagpuraw mo pa dilat. Nagpapada na duy-duyaw ngang ipon mo. Mga lilo at kursing-kursing tagurong mo. Hariribukan pa'y unay tinakim ko. No ito'y kaano, lagunay din na ibang. Dati ka na o. Dati ka no, kagawad din ni Kapitan. Ay, sabi dati na. Ay, dati ni Kapitan. Dati, nga na ka ni dati. Wala bado. Naglawalang pato. Nga na ka na po, Kapitan. Bado. Bato. Gago kung ko nang sabi. Badaw. Ah, mano tawon ni daddy mo? Nainumoy. Naluumaw. Uy, pilot tag. Na umras. Na. Nag-iimal pa dati numero ti Badum ni Apuno. 135, 151 na. May isa nga bagtit. May isa nga bagtit ko. Kaya, ang agad na yung numero mo. Talikod. 1.35. May isang bagte. Nagwapo ka. Nagwapo ka nun. Pumaludip ka man. Umisip ka man. Di mo ka ipaida. Nagwapo ka nun. Sige. Isgarot ka. Kiss mo. Kastay sunalugi ah. Ako rin ka! Nagawa mo kan ulit, kumidmat ka man. Kitay. Talyaw. Kitay ko na kayo, group pang. Wala na sa lain niya. Kasla mo na kulong nga papil di rupa na. Italyaw. Wala ka na pag-ana. Kayo ko na Tayo balay ko na. Nya. Balay. Yawit na. Nyak kaya. Nyak pa nakaparamid insurance ko. Siga kursunada na. Nagswerte ka no sakti maasawa mo net. Wow. Hangkag pastor ti baka. Wow. Hangkag luluto ni balay. Balakaw. Hangkag laplaba. Wow. Hangkag pulos na pagtatrabahon. Wow. Kanalas nga mo aramidan. Najay. Hangkag mangmangan. Ngay matayo na. Ito sa dumo di kabigutan. No siya ba't unet ti masawam. Ay. Hang kapulos pagsisidaon ti baggoong. Tapay. Ibuson tapay ti asin. Tika lang ulit lasan. Last. Italyaw mo ba? Ang talikod ka, kakakiningin. Naimbaga nga tumalyaw ka, talyawan na ka. Sige. Di nagwapo nga talyaw mo eh, talyaw mo kanya. Italyaw mo ba? Talyaw mo ba? Pari-pari-pari. Hoy, lagi martikal gitigog dan bunggunay na. Abay ah. Kakasta ni Mahal mo, Kukay. Kukay, mahal mo. Abay, yakariton mo natatakatukan. Wow, yakuray ka. Kurkurso na dahil nakatay pa ilan. Nakarik ka mo. Abay nga takarkarita. Mampay. Ambang. Best ko ng best. Yung bay. Tugtog best. Tugtog ka. Tugtog ka. Diba ka? Tugtog. Ang tugtog kan best ko na. Yung bay. Tugtog ka. Tugtog na ano best. Italyaw man.
lugar. Nagwapo nga rupa. Alright, minta nga ro doon kay tulad takan. Thank you so much dahil kinyam ka naparagsak mo aming natatao dito. Wag naman, di bali tanda kan itong nalilibatan niya ibutos. 1.35. May isa na. Ay, kiss ka na, kiss! Kiss. Kiss ka now. Hindi ba na? Punasan ka suwaw. Ay, sulat tawa mo nagbalaw. Ang kung datay ko abon na nasibugan ti tanong nga na puto. Tapos napildat siya. Punas mo. Punas mo. Kisom ng tisuling. Kiss pa ingin na bago kisulain. Siya pa nga talaga. Sige pa nga, kiss ingin. Dato yun. Wala naman. Ang nasabi nila yun. Suling kayak na. Sige, then kissan kisulain. Sa ubot, timanong mo. Kas lakin multi manok mo. Kismus ay tamanok na kalokas jay. Sige, tayo tulog na ka. Hindi kita. Ano napantak. Pataray mo ti pulpaw. Gori ka. Amo sabsabaatan dagitan ni kabagyam dagitan. Itulot na ka.